Pagpailaila sa mga halal foods, target sa pagpasiugda sa Philippine Halal Trade and Tourism Expo 2025 nga ipahigayon sa Davao City. Mao kini ang tinguha sa Philippine Halal Trade and Tourism Advocacy Incorporated. Ana kini sa usa ka dekada nga ginahimo aron mas maila ang kultura sa mga kaigsuonang Muslim, labi na sa ilang mga pagkaon nga kabahin sa inisyatibo sa BIMP Iaga. Pag-aablihan kini dinhi sa Davao City karong Hunyo 18 hangtod 20. Highlight sa mga aktibidad mo ang free medical services, halal cooking demonstration ug halal accreditation and business growth supports for entrepreneurs. Sumala niya Marilu Ampuan, ang founding president sa Philippine Halal Trade and Tourism Advocacy Incorporated, nga daghan pang establisimento ang nagduha-duha sa pagkuha og halal certification. Kini ang usa sa buot nilang masabdan sa ubang negosyante. Ilabi pa nga daghang langyaw nga bisita gikan sa Muslim countries. Tungod problema gayud sa grupo ang pagpangita og halal suppliers aron isilbi sa ilang mga bisita.